Usa ka 16 anyos nga batang lalaki ang nagsuway paghiko gamit ang kutsilyo human maadik daw sa duwa nga Clash of Clans kon COC. Sa impormasyon nga nakalap sa Sunstar Superbalita Davao ni adtong Martes, ang Central 911 nakadawat og tawag gikan sa residente sa usa ka purok sa Barangay 76A Bukana, Dapayan sa Davao tungod sa nakita sa mga silingan nga nagkadugo na ang biktimang gitago sa pangan nga Marco, usa ka out of school youth. Sumala sa inahan nga naundang o niundang ang iyang anak sa pagtungha gumikan kay naadik daw kini sa online games nga COC. Gituwang napildi ang biktima sa ilang gihimong clan war. Hinungdan nga nakasabaan siya sa iyang mga ka-clanmates. Nagduusab ang inahan sa biktima nga nahimo niini ang krimen gumikan sa maong duwa. Gisubay sa Superbalita kagahapon ang biktima dito sa Southern Philippines Medical Center ug anaa na kini sa luwas nga kahimtang sud sa trauma center sa maong ospital.